Sabi ka hang. Yung mga George, magmumukbang tayo ng buwad. Buwad. Sili. Buka. Sili. Sili. Ano yung hangkin yun? Tulog ka sila, tulog ka sila. Ang kayo. Buwa da atong kaon nun. Dami ang buwan. Ang sili. Sili. Buwan. Hang. Hang. Di ko kaya. Kaya ko to. Sili. Sili. Tubig. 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 Wala na. Wala na hang. Hang eh. Hang. Hang. Tatay. Cook. Hang. Tubig, tubig. Ini buat hang kayu. Tuh. Ini buat yang ulu. Hang. Tubig. Boleh na hang, way hang.